everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Ning, natagbaw ka ba? Ay, nagugkauaw na ako, God. Ikaw ba? Mudayon kag duko niya, tabon na ng baba ni mo sa imong mga kamot. Mao, magod ko ni mo, kuya. Ning, Ano, kuya? gusto kong... Gusto kong... Kuan ba, kining... Saman, kuya. Mukit-kit na sad ka sa aping-aping sa sampot. Dili na. Lain ang gusto ko. Di na mo'y gusto ko karon. Unsa man ti ay? Gusto na kong magpakasal ni Muning. Kuya, pangkrasyo. Uyon ka ba? Ha? Oo, kuya. Oh, salamat ning ngawa ko ni mo pakiasa. Salamat. I love you. I love you to, kuya, pangkrasyo. Oh. May ako sa bar nga kitabaw ani Nining. Dili mo na ako makawas. Ani lang ko susod sa kinan maniit. O karang tutawad, mugawas ko arang magsusis palibot nining bar. Kinamasayran ko ang tanang sudanan o gawsanan sa mong bar. Ang mga sekretong agianan ni ini. O ang exit point. Mo kinimando ni Warden ni Agaon. Kumusta na kang ako Agaon, Warden, no? Baya. Uy, Kinsa man ron? ang billboy na siguro ron. Nagkatol sa kong gi-order nga mga pagkaon. Mga una sa ta? Nahibaw ko man sa tong gibuhat kanina, gigutom ka. Kuya, sad. Adinig ka lang ha. Ako na mo ko sa pagkaon. Oh, sige, kaon pag-ayo. Nasad kong gigutom ka na. Ninduta sa kong kinabuhi uban ni mo, kuya. Suroy, shopping, tug, kaon. Lahi kay sa kinabuhi na ko dito sa bar. Oh. Kuya, kalit ka bang barog? May problema? May nasulti ba kung nakapasuko ni mo? Pasensya ka na. May nahinumduman lang ko Unsa man, kuya? sa akong misyon. Misyon? Unsa man na? Tinugyanan ko sa balaod ning sayod ka niya. Ug kontra ko kayo ang mga illegal nga droga. Sama sa shabu, marijuana, ecstasy. Nakaila ka na siguro niya na, di ba? Oo, kuya. Nakakita na ko ana sa bar nga akong gitrabahoan. Doon ay mga customer nga mga dato nga sagad mo gamit niya ana dito sa VIP room. Ug mao ka ng akong misyon. Ang akong sumpuon. Araw anay kinabuhi pa nga magguba na ng mga ginadaling drugas. Ug nasayod kong makatabang ka na ko ini, Nining. Ako makatabang? Sa unsa man? Ning. Oh. Ning. Kuya, may gunit ka magkot sa kong kamot. Sayod ka gyud kung unsa ti ka kamahal. Sayod ka gyud kung unsa ka kaimportante sa kong kinabuhi, dili ba? Oo, kuya. Misalig ka ba nako? Kuya. Tutoke ko. Oh. Tutoke ko. Ayaw pagduko. Tanawang ako mga mata. Kuya. May ipabuhat ko ni Muning. Unsa man? Nasayad kong di kagad makauyon ini. Ug sayad ti kang daan nga kontra sa kong kabubuton kining tanan. Pero kay lagi tinugyanan ko sa balaod.
O di ko gusto maguba ang kaugmaon sa mga kabataan. Maong mapugos ko pagpangayo og pabor nimo. Aron buhaton nimo kini. Unsa man day na, kuya? Unsa ipabuhat ni mo na ako? Gusto kong mabalik ka sa bar nga imong gitabahuan. Ha? Nakaila ka ba ni Mr. Maniching? Mr. Jeng? Oo, kuya. Suki na ko siyang customer sa bar. O gusto kong siya ay imong trabahoon? Unsay po di magipasabot, kuya? Niya, dawata kini. Armas, pusil na, kuya. Dawata. Kuya, dili ko, kuya. Di ko gusto ini. Di ba sipa kay di ko mabuto ni? Mamatay ang tao nga maiko. Kuya, dili ko gusto mahimong kriminal. No, nasayop kasi imong gituhuan ng lahi kining klase sa armas. Ug dili mamatay ang tao nga imong pusilunin. Ha? Unsa man ini? Taser gun. Taser gun? Ang maigo nini, mukirig ug mawadan sa kusog, mawadag umoy ang kalawasan ug matumpa. Gumikan kay may 50,000 volts nga mulatay sa iyang kalawasan. Ha? Kuya, wakod kuya. Pero dili permanente ning. Tuod kay ang epekto ini. Pila ka minutos lang. Igo gid nga makuha nimong illegal nga drugas nga dado ni Mr. Maniching. Illegal nga drugas? May nakuha ming informasyon nga may drug deal nga paghimuon sa bar nga kani imong kitabuhan. Mao pa? Ug si Mr. Maniching nga usa ka Filipino-Taiwanese mo'y magda sa kinadling drugas. Mao ba? Simple lang kayo ang pagkabuhato ning. Paminaw pag-ayo. Paingon na kini sa bar nga kani kong gitrabahoan. Ay kabala kaning kami rin bahala nimo. Sunod lang kita sa atong mga plano. Oo, sir. Oo. Planado ng tanan. Dili mahimong mabulyaso ta. Kaya ko niya. Kayahon ko gid niya. Kana, mo na'y fighting spirit. Kuya, kaganina pagid ko nakabantay nimo. Wa lagi kay tingog-tingog. Kuya, mihila ka mangkot. Nag-uol gina ning. Hadlok man siya nga mawa ka niya. Natanawa, tando maganing iring itong. Di ba ko husto tom? Iring? Da, husto gin lagi ko. Uy, ay ala, ni anata. Maunagit niya. Timanining ha. Karon ang adlaw nga ipaygayon ang Mount Deal. Labi siguro, mag-unagid sa maong bar si Mr. Maniching. Pero, pabalikod pa ka ako sa bar? Sigurado na ni. Tungod ka importante kay kadiya. Ikaw ko ang star dancer. Dako sila kita tungod nimo. Mag-apas na sila nimo nga mubalik ka. Malipay na ini kakita nimo. Tanawan niya. Mao ba? Sige, ato na ko. Oh, Kadiyot lang. Kuya Pangrasyo, may hawit ka sa kong buktod. Ning. Pag-amping. Palihog. Itatak siya mo na huna o kasing-kasing nga ni akong nagpaabot ni mo. Kuya, Ayaw kalimot. Kung mahuman na ning tanan, magpakasal na ta. kuya. Kinahanglan mo lampos ka yun, Ning, ha? Kuya. Dili ko gusto masakitan ka. Bisag kusi lang. Mura na ko mabuang. Pusa pag-amping lang ga. I love you. I love you too. Sige, ato na ko. Amping lang ga. Ga.
Go! Oh, Go! bangag sa ilong ka, Serapio. Bangag sa ilong ka. Mayuhan ni mo acting agaon, oy. Ay baya, kuha kay ni mo og simpatiya o pagsalig sa inosenteng nining, no? Labaw na gid atong bata-bata pa ko, Serapio. Oo nga ba? Gungguan ka na din. Bangag sa ilong. Pero agaon, Ngano? magsilbi ka ning atong plano? Kay ngano? Wa ka ito magtumutong mo ulang og istorya si Major Lisap? Ex-major na si Rapio. Kanhi opisyal sa pulis ng syudad. Tungod kay binilanggo na siya nato. Tungod sa illegal nga drogas. Ex-Major Lisap, usa di ay pagka-drug lord nga pulis pero tinghali nagtumutong lang siya. Wa siya katarungang mamakak nato. Gumikan kay usa na siya ka binilanggo. Ug dakong pabor ang iyang gipangayo. O ni agaon, kung positive ang iyang info, ug mulampos tas atong tuyo karon dinhi. Unsa may imong plano alang ni ex-Major Lisap? Ihatag ang iyang gipangayo ug may bonus pa. Wakit masayop si Sir Serapio. Gidawat kita yun ko ning maong bar. Ug nagpasalamat pa nga ni Pali ko. Ay, asa naman ka ni si Mr. Manny Cheng? Pamandini sa bar? Ay, kulbaan ba yagit ko? Namugnaw gid ang ako mga kamot. Pero bahala na. Kinahanglang kayahon ko ni. Kaya ni Muning. Kaya lagi ni Muning. Ang ganti, sir. Nana sa akong shoulder bag. Lisod kining trabaho gisangon ni Kuya pangkrasyon ako pero tugod og alang sa mong kugma. Kayahon ko niya. Bahala na. Magpaabot lang gid ko. Di lang ko magpa-table og laing customer o kaha mo entertain og laing customer sa VIP rooms. Magpaabot ko ni Mr. Manny Cheng. Bonus? Sama ni Lito Demonyo nga usa ka fighter. Dili kay dakong kandidad sa kwarta lang ay madawat. Kundili, gilahugan pa nato siya o babaeng binilanggo. Lagi agaon. Taong babay nga gilawog natong Lito Demonyo. Gilawog na, gilugos pagyod. Mausab ni ex-Major Lisap. Ang bonus niya madawat, mao nga papiliun ko siya sa mga prostitute nato mga binilanggo aron mulingaw kaniya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.